Oh. Kiki ati mana bayit. Hello guys. Matuta sa tong kuan guys, bulanghoy yan. Kay nanawag si Timaya Mia nga magpalungag daw siya bulanghoy. Kay moari daw siya. So mag-ibot na taog bulanghoy para lungagon, para kanon, para baboy pud. Akong bulanghoy dani guys. Pangbahog nis baboy pero kung ganahan kaon. Kaon gud ta kay lami magud ni siya. Lami ang guning bulanghoy. Pangbahog baboy. Na pangkuanon pod, pangkaon-kaonon. Kung tiniil ra ko kay danlog. Basa akong chinilas kay gikan ko nagkuan. Hugas sa plato. Basa-basa man kong hugas. Naiisip ko. Agoy nga nung nagdala-dala magkakutsilyo ni Mumi. Ano na gani? Agoy. Nay. Napakar ba ko na nigapon og lapinig me. Mahurot naman ni ibot na nindapit sa ubos-ubos guys. Tanuman na sa dinin na mo dani. Kay mas may masunod siya nga hawan. Hawan ang ilalog. Dinom ka, uy. Dinom ka yung sa... yung ta... Hawan kang ilalom dani sa mong bulanghoyan. Kay isa ko rabi ni nabasukan. Ini tayo ibot sa kuan kay kapoy kay pag lokdo dito sa bangilid. Ibda naman po ninialan diri oh. Ibahawan kay guys. Diri ra kog ibot. Kaya masyalan basta ako mag-ibot din hira daw ko mag-ibot kay ang pagdala. Bangilid biya kastanan. Lagi ka sa ama. Sumo asawa na ida. Unsa? Lab ka sa asawa da. Unsa? Lab ka sa asawa da. Kay nga naman. Dari ko ipaibot sa dili malinglit. Ikaw gid me. Ikaw na di taday kalab. Kana tong pang-ibuton guys oh. Gahi na ba siya ibuton kay kuan na. Ay pag-ibot kay dugo ka. Go. Napotol. Gahi siya ibuton. Hait sa ng kutsilyo niya. Bawal mo kani mo igamit kani ang dako. Gahi siya ibuton guys. Sa gahe. Gahi ibuton gamay ra unod. Kamay ra uno da. Mayra. Bus dagkan ano. Buman jadi gamoy. So yan guys, itong bulanghoy ato na nang isulod sa sako. Masamad kami. Gamayon ra man na ako glunga guys. Bukal. Dako kay unod oh. Dako kay unod. Maning lami sumanon oh kay dagko. Suman di ay ne. Masuman. Sumana daw. Karon. Wala tayo kuan bangguran. Ipahilang patatatay bangguran. Naman. Diba na lang ito? Suman at ugma lagi. Di pa ni mahurot itong bulanghoy makasuman. Suman ka na eh. Ibaligyo dito sa sukulahan. Kanon ragod na to. Bukat kay gibuton guys. Abi ko magamay ra nagkanan man di ay.
Timbalok, abi ko magamay ora. Balik na lang. Balik sa punuan. Oh. Karon nga nagbukal ni. Ato ni tilo ko ng gagmay kay bahog sa baboy. Taghanan man di. Ay, ikaw na mag-arsami. Ala! Ikaw ra. Pasa mo likod niyo. Palikod mo ho. Tawag ka ng ilis sa mga kuhan, eskwela ganina. Ito pa ho. Ne? Daghanan ako dala guys. Ay, dala. Nadaghanan ako pag-ibot. Balok, bugat. Sa matag kamang-kamang karon kay bugat. May masabad ka na ng kutsilyo, may. Uli na ta guys. Nadaghanan na mo pag-ibot. Iyahat. Bugat. So, ang taning balanghoyan. Hala, Mimi, dani ka raagi kay naray mo sinilas dani, oh. Naray mo sinilas dani. Masamag ka na ng kutsilyo ba? Nadaghanan man eh, guys. Kawanon ba ya? Baga kinag-um. Kaulanon siya. Naugog uwasan. Bahala ka diya, mami. Umukuan. Parang bahala. Nawag siya kanina. Ingon naman siya nga anak ko diya tik. Ganyan tato siya sa udto gani. Nag-edit pa man siya. Ayun sabi may anay din ni mi. Ayun siya. Sige anak ko diya ko panihapon. Sa paglungang sa balanghoy. So lungang tag balanghoy guys. Ay, magbingaon sabihin si ate sa balanghoy. Manang paniod to. Hugas ko sa plato. Ang din ko dani dahil. Ibot din ko dani dahil. May pagkuhan dito sa kuhan mikaw. Kanang planggana. Dani na tagawas kay pertika igang. Hangak guys, hangak. Ha? Grabe ka hangak. Kuwang kita hangin guys. May pagdala may planggana may. Singot kay guys. Langayan po niya kong assistant. Kung may klase nila. O, katong planggana nga to dito sa kuan, tubig. Daghanan ako ibot. Pag gamay ra ko agon animan. Ug baboy ni uban. Kuya sa ko tubig din palihog ka. Akong hapinan sa panit guys. Ayan guys, nakatakang na ang balanghoy. Ang kalayo guys. Papel na akong hihaling, hindi magkasiga. Lukbuk. Hi guys, may gabi eh. O, nandito si Ate Mayamia. Hi! Hello! Maayong gabi sa inyong tanan. Di ako sa ilahan ni Utik. Kay naapod sad ko'y gidala nga sudan para sa ilaha. Nya diri naman hapon karon. Nya naay bugnaw nga cook. Nya nagpalit ko sa lechon manok. Kaya naman tayo grasya gamay. Nya angay-angay lang.
Nagpalit sad kog isda. Nagpalit sad ko sa kuan, embutido. Daw nagpalit po sad kog kani. Masud ani ni Mimi, masud ani Riluna pagbalon. Nabay klase og Riluna? Oh, Daw napagitpan. oh napagitpan. Mga unta sa pan. Nya si Papa Mario, to si Papa Mario dadto. Gikan ni sa ubos kay naapod sad ko pamalit dito sa payag nya. Nakahuna-una ko nga diri ni manhapon sa ilahan ni Utik. Nya nagpalit na sa ko sa isda daw. Mao kani kay para masudan sa mga estudyante. Nya kay wala man nagi-ref kani asinon ra ni Utik. Ayun di pag-asin kay basig magkatul ka na siya kung kuan. Nya naay kuan bulanghoy. Lami ni siya ipari sa lechon manok. Dahan kay salamat eh. Yes, thank you so much. Yeah, Para sa luto mo hinay-hinay, happy to jud ni mahumansad ang yahang mansion. Pohon. Mansion. Pohon guys. Pohon maluoy ang Ginoo. Hinay ragod. Kay Jack. Og sa dihang nakaluto na si Utik kanon manhapon na ta ninyo. Ato ni siya ni kwantik. Wala kay kanang dako nga kuan. Lato? Tapos ugma di ay ang release sa tupad. Ano ito? Ito ni di. Nindot kay nga niya okay, para pag nailitsyon manok. Dami ba dahil isig ko ana. Hindi na. Naikon oh. Ato na siyang ihuwad. Gaduga-duga ang kuan oh. Gaduga-duga ang sabaw. Lang kuasa lang palit lang. Diya pa lang. Oh, asa man ni kuan Texas. Na. Apay ko. Ano na bib? Sige na bib. Lingko na bib. Apay ko. Mali ko. Bib, pagkatulog na dito mikaw. Ingon gid si Mimi kaganiha kay nag-iyon magko nga diri ko maniud to. Magdala kog sudan. Nya na si Mimi pagpanawag nako kay gitawagan ako si Utik nga hapon na lang diri ko mag panhapon. Nya nagtawag man ko, nag-inday si Mimi nga asa naman ka? Gutom na kayo. Pakop sa cellphone. Pangutan na siya gibuhat. Ha? Pagparo ni mga cellphone. Pangutan na siya gibuhat. Ngano man di ay? Naglukso-lukso. Nagilaka. Pagkano mo. Di ka ganti. Agoy, Mimi. Sige na. Aman mo tubig tik. Pag kinamot ko. Naman. Tarugas. Oo. Pag-free na mi. Sige na mi. Ikaw na may, di kita mag-count na ni Karon. Sige na. Ikaw gani da kay dapat bisita nga kuan kana ang moy pakan pa ampuod. Ikaw nang kalo dani bibo dani nabutang sa ano bago. Di ami bulanghoy. Tidak na di. Kay ag kinamot ra ko. Nya manihapon ta ninyong tanan guys. Kay karon pagkahuman na mo panhapon, mag-uli na sad mi dito sa payag kay narabay isda nga gipalit. Sige na lang pag-pray na lang. Sige na lang, pray na lang. Hoy. Amen. Kaon na. Hawa sa amin. Amin mo baso tik. Kanita sa lang. Ito tandaan namin yung kuwan. Dili lang yung mag-away. Kasi mag-away ka ng iring? Kasi mga kawatan ni sila? Mga kawatan ni sila? Bertigit. Sa sudan? Di ko ganahan. Agratong ako Pagkala ko na niliw. Patay sa alas. Asa? Nagsuksuk dito ganina. Nagkuban ako pagkuhan. Nya. Patay gahalas lagi. May halas niya napatay? Kaon-kaon niya. Ang halas? Pero nani pagkadakaw. Gamay nga halas. Agkadaog-daog naman nila kay gamay man. Pero ugda ko nga halas. Gilambura na ganiya. Ulo. Sa halas? Oo. Pero gamay man lagi. Huwag yapon na mahimo kay gamay man. Halas. Pila ka ba'y kutubla ng halas nga kuan? Patay sa rin sa kukpalibid eh. Mga unta guys, tanan sa masarap nga ulam. Ganahan kag paani. Lukso-lukso siya ganina pag ikunin mga di ka gani. Mga bata. Agoy. Mga unta.
Tanan. Kuan ra gyud no kanang lahi ra gyud no nga kanang ang balay nga walay kuryente. Sa una sa among balay dito sa Ubos, wala man gid sa noon kuryente dito sa amo ah. Ang amo dito kanang muron, suga. Nga karon nga nanay kuryente murag kuan sad baya hayag ra gid kay tan-awon nga akaklaro gid nimo suok-suok ang kuan. Lahi ra ang kanang balay nga suga ra ang gamiton bitaw no. Kaluoy sa Dios apakakuhinti na pud sad no. Nanay ikapataod. Pero kani siya dili man siya ingon nga kuan kani nga kuryente nga ila gini gipataod ni Utik. Free na sa gobyerno subsidy. Kay naa naman karon sa kuan kana ang diri sa amo nga kaysa tong walay kuryente pwede mo apply para sa kuan subsidy. Nagyan nga itong engineer nga bigyan ng kapitan nga ipatkuan gitang suok-suok mga walay kuryente kay nay magsunod libre na gyud na gyud bayaran sa piso. Mao na gyud nay kuan karon. Pero katong dito sa amo sa balay ni Mother Earth amo gitong gipataod. Amo pilig nagasto na mo dato sa una kay mahal-mahal pa man to sa una. Sa Ismael, ako ba ito naglihok? Ha? Say. City mo timong ipadala biya. Nga unta. Ang damay nga ba imong views? May pa ka mama. Ang gamay lagi. Hindi ka ka urang ag-upload ay. Buntag man. Ang shit eh. Di pa magalusot yung mga upload ako. Yung ano yung gamay. Bagabi ini. Sa kaduha ko upload. Kaduha na ko upload gabi ito itong kan. Pero na kay live. Kaya, karon nag-live ko na. Nga gamay ka pang views nga karon pero. Ang kanya views niya. Ha? Welcome to Kugamima. Nga unta. Og sa dihang nahuman nami og kaon, paingon nami og uli ni Papa Mario kay gabi na. Sige na bib, kay ang isda bib, madubok dito abib. Nya ari nami. Ikaw ba utruhan imong kuan kaning title nimo? Ayo ibalik-balik kinang kumain kami ng masarap na ulam pagkasunod adlaw. Masarap ang ulam namin pagkasunod adlaw. Ang sarap ng tanghalian namin pagkasunod adlaw. Ang sarap ng hapunan namin. Utruha kay imong title. Kinahanglan nga ang imong title ilain-lain nimo. Nya karon mauli nami kay naubos na gamay na ba imong views. Kay sa tan-aw nako mas maya pa siguro ang views ni mama. Dako po sa kuan si mama karon kaysa imo ha. Ha? Ano man? Pag-apil sa vlog lagi usahay. Asa tabaw ba ko? Ako sa Medina. Nya si Luna nagipos na siya dani sa lamisa. Nya karon paingon nami mag uli kay nahuman nami og bambam. Kinaran kay ato nami. Saba pagyapon kay Ginoo gaya gini ang awhaga. Awhaga gid siya. Ayuhan na kay basig mga bili na hinuna ah. Nagpalit mi dani sa kuan bahog sa baktin tapos nagpalit po sa dayon sa bahog sa manok nya ambot unsa ala ginuo ko ang oil na bib. Ha? Impas ginakaron tan-aw ginato na karon abot dito sa kuan ba. Nahulog man na siya. Kaya wala may sagang dito ho. Sa bahay pagyapong iro ang haga. Ayuhan na kay basig malustrid ka na ana. Ipasog kong bukid nun ana. Oh, ako di. Mubo? Ako di. Ay, pinitaway mo bugto. Oh, hawiritik ko. Ikaw di mo kabalo magkuan. Anak ka na ho. Anak ba? Diha ka na bilahon ka na siyag maayo. Lupig ka man sa kusog nako. Anak ka na ho, anak. Oh,
Nya lambod pa sa ni siya ka isa. Oh. Ya. Ya bira dayon. Ya, boleh. Ya dayon ayaw kay para sigurado. Siguro kayo noon. Oh, di ba? Oh. Ki ate mana bayit. Oh, mana? Ana ra ka simple good. Oh. Puas man. Puas man papa. Apa papa? Katawa masih Mimi. Kurang kilo. Alah. Toy. Sige na. Deh. Sige na. Ito pa man ada na di ay. Agoy, manong. Sige. Ari na mitik. Salamat kayo sa sudan. Tani? Tahu ba tata? Ha? Agay, ipasumpong ara lang nyawi di ay. May, sini. May, pangaja sa kwarto silang lang. Ha? May, kwarto lang lang. Apa? Unsay adlaw karon? Unsay adlaw karon? Merkulis. Ha? Merkulis. Kawa. Tahu ninyo. Ay, ang klase mo. Na, ang klase. Nagay klase mi wala. Na. Oh, baon oh. Rilunay mo baon oh. Panini. Dinumi. Oh, Singon. ihatag ni Nikon oh. Saksak og Nikon ha. Kang saksak, kang Koreana, kang Migi ug kang Amay ug kang ako. Wala. Huwang pa din na ah. Kang saksak, Migi, saksak, Migi, Amay, ako. Huwang pa ng isa. Dara. Dugangin ako, may naman ko elementary. Agoy. Oh, dugangan. 40 na imo ha. Kami na sa mi. Amat na imo ha mi. 15 na imo ha. Tampo ni mo na ni. Oh, kana imo. Gunitin ito pikas. Kang saksak. Kang Koreana. Aw, kang Migi. Kang Amay, kang ako. Kang saksak. Kang Koreana. Oh, jis mo ha. Kana 15 na imo ha mi. Isa yung tagya. Pangiling. Atagi si saksak sa jis. Atagi si Amay sa jis. Si ako sa jis. Si Koreana sa jis. Si Mura. Migi jis. Di mo lang kinsi. Oh, kana ilain ang ilaha. Ikuha ang imo daan. Taray mo ho, ando di. Di ka lugar Sige ka na. magkakasabot ah. Oh, imuha na. Kulangan man isin ko, me. Kinsi magaya, mimi. Sige ni. Na, 10. Ay, 10 nga 20 man na. 34 man eh. Ay, 35. 35 ito. Tanawa na kami ni ho. Agdugang piso mo na. Ay, di. 10, 20, 30, oh, 50. O, sakto na niya. Oh, sige, salamat. Malaman. Og to na sila ni Ate Mayamia guys, nahuli na sila. O gidadaan mi niya dinhi og sudan. So ako sa ning Ate Manon kay pasig makuha ni ang isda. Ako sa ning asinon. Saan? Og daghan kayong salamat Ate Mayamia sa blessing imong gihatag. Daghan kayong salamat Abi man ako og nag prank rato siya nga mong anhi. Tinuod di ay. Tagi siya gihatag guys nga sudan para sa mga bata ugma.
guys. Ang kaning isda ako lang yung hinluan daw, asinon. Nara guys, ako na siyang asinon. Pero kani di pa man sa siya madaot. Ugma na siya lutoon. Ako na siya pitikan sa asin. Labas pa man sa siya. Daghang salamat sa imong gihatag nga sud-ana mo. Daghang salamat. Ug shout out sa tanan. Shout out Ate Gisilo, shout out Ate California, shout out shout out Ma'am Pinay Beauty, shout out Ma'am Army Cepeda, shout out Sis Ewan, shout out Manang Los, shout out Manang Lorna, ug shout out Sir Jerwin Vic, shout out sa inyong tanan. Shout out Sir Randolph Midel, shout out Ma'am Angel Oyang, shout out Ma'am SAM, shout out Ma'am Bina Kaubi, shout out Sir John Lester Paymalan, ug shout out sa inyong tanan guys. Maraming salamat sa inyong tanan. Shout out Ma'am Aniseta, ug sa tanan-tanan maraming salamat, lalong-lalo na gyud sa hindi pag-skip sa aming ads o sa pagsubaybay sa among mga video. Daghan kayong salamat guys. Ako'y magpasalamat sa inyong tanan. Maraming salamat po. Bye-bye.